Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw, istoryang kahadlukan. Ako daay si Romer. Kining akong gipadala na sinati daay ni nako kadtong pagsugod na og kailado sa STL o Small Town Lottery. Sa mga mamustahay diha og swertres nga naminaw, kay balo gyud na sila. Apan sa wala kay kahibalo, kana di ay nang mupusta kag tulo ka numero gikan sa 0 hangtod sa 9 na i-draw matag adlaw. Usa di ay ko sa mga tiglista ug tigkuha sa mga namusta sa mga gipang-maintain nga mga numero. Na usahay makadaog, apod usahay wala. Pero nako, wagi problema. Madaog umapildi, wa ko'y labot, kaya importante na ako'y sweldo nga makuha. Naaday ko'y suki sa pustahanan, nga itago lang nato sa pangalang Iboy. So kayo na mo pusta. Idad-idaran na sinoy Iboy, tungod siguro sa kalaay, bisan unsa na lang ang mga numero ang masulod sa iyang hunahuna. Ambot, anagil siguro, kung may idad-idaran na. O man sad siya kabilinggan, idagko naman niyang mga anak. Naan sad siya mga apo. Mao ang pag-anggol-anggol na lang niya sa numero ang iyang pastay mga makahatag lingaw kaniya. Nakaila gid ko na sinoy Iboy kay basta man gud og makadaog siya. Kusog kaayo na siya mohatag og balato. Unya apuran gyud na niya ang iyang mga kaila bisan tag 100 lang gud. Dagko man sad gud mo pusta sinoy Iboy. Usahay masayangan lang gud sa iyang kwarta. Ug di siya makadaog. Mingaw pasta nang mingaw. Pero makadaog gali, daghan pud kaayo kaila. Murag 1 day millionaire pud og kung makagasto. Natoy usa ka adlaw ni ana, samtang gaabli pa ko sa STL booth kung asa ko naka-assign. Nakabantay ko nino Iboy nga masulubon kayo si Ognaong. Galingkod ra kini siya sa iyang lingkuranan. Nakita nako nga gadungoy siya sa iyang ulo, nya lingi na sad sa langit. Tan-aw nako, laob kayo siya gihuna-una. Gitagad pa nako siya ato, pero wala gyud kini magtingog. Nahibulong gyud ko ato, pero wala na lang nako abalaha. Basin gaw nahuna na sa gini og numero. Unya basin mabalda nako noon. Kalimot unya siya sa iyang gyud nahuna. Gapadayon na lang kog abli ato, aron makapangandam nako sa mga tiket ug sa karbon. Sa akong pwesto, kita kaayo nako ang nahimutangan ni Iboy, ang galing ko ra gyud gihapon siya. Kung nagsige gihapon siya og hinuktok. Ibaliwala ko na lang siya, kay himala wala dayon ni mupusta. Masayo man unta gid kini siya mupusta. Tingalahan lang kaayo, isuki ba gid kanina ko siya. Sa pasad, usasad siya sa mga dagko nga mga mamustahay. Atong time alas 11 pa day sa buntag ang draw ato, kay wala pa man toy COVID ato nga time. Kapaabot ra gid ko ato, nga hangtod maabtan ko sa alas 11 nga cut-off. Ang cut-off sa draw kay alas 10:30 pa sa buntag. Nya ako ato, nagsugod ako og tali og lista sa uban. Ug sa pila pod nga mga nangumusta atong buntaga. Sa akong pagsigi og kwenta ato, naay kamot nga migimaw sa ako ang booth. Ug nakita nako sa kamot, nga klubot kaayo kini. Unya naa kini gidunol nga papel. Mibalibad ko sa nagtunol ato kay tan-aw nako sa orasan. Naabot na sa oras ato sa cut-off. Mung ako na lang istoryahan, nga pasensya na kay cut-off na gyud. Ya tungod sa kabisi nako, wala na ko matan-aw kung kinsa kadto. Ang booth di ay naay nakabalandra nga tarpaulin. Unya naay glass tinted sa sulod. Maong nahibong ko nga wala gyud kini magtingog. Ug milakaw lang kini og kalit. Ako gitong giklaro kung kinsa to. Ay ihang papel nga gitunol. Ibilin na sa may booth, unya wala kinikuha og balik. Akong gigawa sa booth, kay ako unta nga pason para ibalik ang papel, pero naa na kini sa layo. Sa akong tan-aw, wala jud ko masayop. Ang nagtunol ato, sino Iboy kadto? Itawag pa nako siya. Apan wala kini mulingi. Wala lang pud nako opasa, kinahanglan nako i-remit ang mga numero ng ipampustahan sa alas 11 nga draw. Ang papel naara nako to. Ubay-ubay yun ang numero nga naa sa mong papel. Sa tinuod lang, hangtod karon,
Naa pa na ako ang papel nga gitunol ni Iboy adtong adlaw. Makahibalo ra niya mo kung anong naapakinin ako hangtod karon. Kaya ako kung sa gining gitago-taguan. Pag humana ko og remit ato, itan-aw to na ko ang mga numero nga naa sa papel. Kung nakaingon ko nga, kung naay mo gawas ani ron, hastang sayanga gyud, inaabdan man sa cut-off. Sino Iboy gyud ang naghatag atong maong papel, kung di gyud ko mamalik mata ato, kita kayo na ko sa iyang porma sa lawas, unya sa iyang pagtalikod nga palayo na. Fast forward, humana ang draw sa alas 11 ato, ug ako, wako'y kalibutan ato unsay ni gawas. Pag humana ko og remit, iuli man ko sa amoa aron maniudto. Pahuway dayon, kay aron na pud balik ko sa alas 5 nga ikaduhang hugna sa draw. Maong pag-abot na ato sa alas 3, nga oras na sa snack food, mitan-aw ko sa result ug nangutana ko sa among direct agent kung naabay daog sa ako ang sakop. Mitan-aw po ko sa result ato ug wa lang gyud to sa akong nahuna nga akong gikuot ang papel nga nasuksok sa akong bulsa pagganihang buntag. Ang papel mao kadto ang gidunol ni Iboy ato. Gitan-aw kini nako. Wa ako'y gisayangan sa ako ang nakita. Kay nigawas gyud ang usa sa mga numero ni ini. Ug maayo unta kay pagkaplastada, kay straight unta kaayo kini. Nakapanglingo ko sa akong ulo ug nakaingon ko nga hastang sayanga gyud sa numero ni Iboy. Kung nasayo pa lang unta kini siya og pusta, bugha gyud unta ni ron. Kay gisayangan gyud. Mao to nga nikuha na lang ko sa naay mga nakadaog sa ako ang boat nga gipustihan. Ug dayon, nangandam na pud ko para sa mga alas 5 nga mga mamustahay. Palakaw na ko ato padung sa booth dapit kay siguro ko ang mga nakadaog sa alas 11 gaatang na to sa booth kay makuha na sa ilahang daog. Galakaw na ko ato padung adto dihang nakabantay ko nga naay van nga puti tungod sa dapit. Unya nakaparking kini sa ilahang ni Iboy dapit. Nangutana ko diha sa mga standby kung unsay naa diha sa ilahang ni Iboy. Gitubag ko sa mga standby na sino Iboy, patay na daw. Mura ko gibati og kuyaw ug nakapangunot ko sa kuang agtang pagkadungog na ko sa giingon sa standby nga wala na daw kuno sino Iboy. Miingon ko nga, kakalit ba na iyang pagkawala nga nipusta pagalin na pagkaganihang buntag na ko og swertres? Ang usa ka standby miingon nga, kadlawan pa mo daw na namatay sino Iboy, gitabang pa daw gani na nila. Pero wala kini kaabot sa ospital. Imposible po daw kaayo nga nakapusta pa o pa sa standby. Ang limbawat akong balhibo pagkadungog sa gisulti sa standby. Kung wala na sino Iboy pagkakadlawon, kinsa man dayto ang nipusta pagkaganihang buntag. Sa akong una-una, nakapangutana ko nga dala katingala kay ang numero ra ba niya migawas ra ba gyud sa pangbuntag nga draw. Nagpabiling questionable ang akong una-una. Ugwa kapugni nga nang limbawt ako ang balhibo padulong na sa booth. Dakong kahibulungan ang nahitabo kang ni Iboy ug nakahinumdum ko na naa pa to ang papel nga gihatag niya pagkabuntag. Ug grabe gyud nakapakurat na ako kini. Ikuot na ko ako ang bulsa. Bisamot og pamarog ang akong balhibo kay ang agi sa maong sulat sa mga numero kang ni Iboy jud kadto. Man sa akong pagpanglista sa mga mipusta, mihapit ko sa ilahang ni Iboy ato ug kumpirmado gyud nga wala na siya. Giatake daw kini pagkadlaw ni ana. Wala lang ko maghisgot sa ako nga nasinati niya pagkabuntag. Wala lang po ko magtabi-tabi kung unsay last niyang pakita aron respeto sa iyang mga pamilya. Human sa pila ka adlaw nga pagbilar kang ni Iboy, naagi uban tao nga namasin sa haya ni Iboy. Ambot kay balo mo anang numero sa lungon. Mao na atangan sa uban aron pustahan daw nila. Ang uban, hilom ra kayo nga may pusta diri nako. Numero lagi daw na ni Iboy. Siyempre makahibalo jud ko sa numero nila. Ug kibalo ko ang gikan kini kang Iboy, idaghan kini kaparehas nga may pusta. Gipang swerte gyud ang uban ato. Pila pa lang gali adlaw, migawas ang numero sa lungon ni Iboy. Lipay kayo ang uban nga nakadaog. Misaad pa nga muhatag og limos kang Iboy kay gipadaog gyud sila. Naiusa ka adlaw ato nga nakapahuna-huna nako na naama dayto ang papel nga las nga gihatag ni Iboy diri sa ako. Mao tong ako ang gitan-aw ang katong mga numero ang gisuot ni Iboy. Ang maong papel
Gisulod ko kadto sa lata sa gatas nga wala na magamit. Ug ako gid gitipigan ato, ibasi na ang swerte sa iyang ipangsulat. Wala lang gito sa ako ang hunahuna, bisan gilubong na sino Iboy. Di gihapon ko malimot sa iyang katingalangan nga pagpakita sa ako. Misulay ko og pusta sa asa sa mga numero nga nakabutang adto sa papel. Ug wa lang gyud nako damha, nasa alas 9 nga dro, may daog ko. Ipay kaayo ko ato, nakadaog gyud ko. Nagpasalamat pa ko kang Iboy, naa si numero nga gibilin. Sa sunod adlaw, wala lang ako sa gunsuna og pusta ang maghihatag nga numero, kay base niya og dili mo gawas. Apan sa sunod na pud akong pusta, gipadaog na pud ko og balik 20,000. Grabe way kabutangan akong kalipay ato. Paminaw na ko. Swerte ang kadtong maong papel ang gitipigan, wala may palyar sa ako ang pagdaog. Ug hangtod, ang ubang mga numero, may gawas gihapon. Ug sakto, daog gihapon ko taga-pusta nako. Ang uban nga mga numero, wala pa nako gipustahan, kay medyo ubay-ubay gyud ang mga naa pa sa lista. Maong kamo, subscribe na mo sa YouTube channel, ug i-like pud ang Facebook page. Kay naa sa admin ang ubang mga numero. Ang link naa sa comment section. Sa mga sugarol diha, PM lang mo sa admin. Bitaw, paswertihay na lang. Kay ako, pila jud ko gipadaog sa numero ni Noy Iboy. Ug pasalamat jud ko kang Noy Iboy ug dako. Kay bisan wala na siya, naa siya gihatag sa ubang tawo nga pahalipay. Wala akong kahadlok, pero di jud kalikayan nga taga-tan-aw na ko sa maong papel. Manglimbawt ang ako ang balhibo. Unya, saman, kamusta na mo? Ug diri na lang kutob ang akong istorya nga dalang kahibulungan. Hangtod sa sunod istorya na pod, istoryang kahadlokan. Napo ko'y laing share nga experience. Daghang salamat ug more power sa istoryang kahadlokan. Bisaya Horror Stories.